Daghang mga katawhan may igsuon nga nagpaabot sa paghari sa Dios. Pero wala nila masayri ang paghari sa Dios nagsugod na. Na 2000 na kaping katuig ang nakalabay. Asa man nato mabasa? Mabasa nato sa Matthew chapter 10 verse 7. Nasa Ginoong Hesus iyang gisugo ang mga apostolis aron pagsangyaw sa mga balita. Gingon to sa verse 7 nga panlakaw kamo gisangyaw nagsugod ng paghari sa Dios. So meaning masabtan nato nga ang paghari sa Dios nagsugod na. Sa panahon pala ni Ginoong Hesus dito nagsugod ang paghari sa Dios. Nang sa milhanan sa katawo nga naghari niya ang Dios. So, sa verse 7 gingon to panglakaw kamo og isangyaw. So meaning una masabtan nimo kung ang usa ka tawo nga nasangyawan na unya iyang gidawat si Ginoong Hesus nga iyang Ginoo ug manuluwas iyang kinabuhi ug iyang gituman ang sugo sa Dios, diha nagsugod na ang paghari sa Dios sa usa ka tawo. So mga na ikaduha, kung ang usa ka tawo maglikay-likay sa usa ka tawo nagsangyaw, kana nagpasabot dili siya ganahan nga maghari ang Dios kaniya. Ang pangutan na, kung dili ka ganahan maghari ang Dios kanimo, unsa man di ay naghari kanimo? Ang bisyo kasama sa sugal, inom, disco, tanang klase sa bisyo, pagsimbag mga Diyos, migsoon kung napaka ng mga butang nga nagpasabot nga wala pa maghari ang Diyos kanimo. Pero dili pa ulay ang tanan. Daghan na kayo mo nang yaway migso. Kung tanawon nimo, anong mukhang harap natin sa Diyos? no, pero